Wala makapahapa ang pandemya sa usa ka kanhing OFW kansang talento sa paghimo og artworks gamit ang tanod ang nahimong susi sa iyang pagbarog. Atong sayron ang iyang istorya pinaagin ining report. Unom ka tuig nga barista sa Jeddah si Sandy Padilla. Dala sa kamingaw tungod kay layo sa pamilya, gihimong kalingawan ni Sandy ang pagbuhat og string art nga daanan niyang nakatunan dihang grade 3 pa siya. So gitry na ako. Nagtry ko isa ka piece nga coffee cup, kanang cup nga coffee. Tapos gipalit na sa akong amo. Kaya nagustuhan niya, tapos gi-display nila sa ilang coffee shop. Tapos dito daghan na kay mga customer nga nag-inquire nga kisa nagbuhat ana. Kay daghan ang naganahan og mi-order sa mga obra ni Sandy ni atong anaa pa siya sa Jeddah. Nahuna-hunaan niya nga muuli na lang sa Pilipinas ug himuon kining panginabuhian. Busa pagbalik niya sa nasud, dihang iparehistro na niya ang iyang negosyo. Nahatagan siya og oportunidad sa DTI nga makasalmot sa nagkalalayng exhibit sulod ug gawas sa Davao City. Gani siya ang nag-inusarang naga-exhibit og string art sa tibuok syudad. Buot sab ni Sandy nga makahatag og kaalam sa string art ngadto sa uban sama sa PWDs ug kababayen-an sa rehabilitation centers. Matod ni Sandy, dili kuno lalim ang iyang giagian, ilabi pa karong dunay pandemya ug kinahanglan niya og panginabuhian alang sa iyang pamilya. Dili lang gyud ta magkuan, dili lang gyud ta kanang mawadag paglaom bitaw. Buhat lang kay tayo kay buhat kay dili man sa karon nagi time nga nay makakita na sa imong gibuhat. Diyan na nimo makita ang kanang kahago nimo. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.